Hi everyone, it's Nick Princess and welcome back again to my channel. Yay! For today's video guys, kay mga tumi og Disneyland. So guys, lakaw na mi guys at padong na mi sa station na pud para ato na pud sa Disneyland na pud karon. Hinay na mi yung kanang lakaw. Nice kayo, video. Nasa lagyan sa likod si Chapter. So guys, nanami karon guys sa station MRT station guys. Padong nami sa ukos. Kay manakay na sa Oak Tree. So guys, padong kami guys, basin ka na pag ano na may magkita na maglaing trip. Kaya po tayo ko sure guys. Mas tinapot kami sa muang, ay mas pinahuman namin sakay train guys. At ito na namin sa kanang lain na po nga masakyan na po para sa kuan sa Disneyland. Nanaasa ng pigpit. Siguro tao eh. Nasa pigpit, dito na silang pigpit. So, see you later. See you later sa Disneyland. So guys, lakaw sa guys. Para mabot kami sa mga destination. Medyo layo yun siya. Lakawon ko din. Pinigyan sa kaduha guys. Kaya mga tao na. Dagdag mga tao. Grabe yung talaga tao. Hong Kong guys. So guys, andito na kami ngayon guys sa Sunny Bay. Sa Sunny Bay. Aras ka ng asa na padong karon dyan sa sulod. Sunny Bay. Padong ka, Disneyland. Princess! Biyaga na Disney Princess ko. Makita dyan na karoon ng Disney Princess Nick. So guys, ato na may og Disneyland guys. Pero manakay pa say Disneyland na ni diri asay. Disneyland na daw ni diri guys. Manakay pag na lang siguro yung para dito na nakita. Para maabot namin guys. A few inches later. So guys, nana ko karon diri guys sa Disneyland. So nag-picture pa sila dito guys kay kanang kuan, nag-picture pa sila guys sa logo guys sa Disneyland para nasa lim upload guys. Ako gipicturean ako ni Kuya Studio guys. Thank you Kuya Studio sa pag-picture naman ako. Okay Sa Disneyland, lang. Si Mickey Mouse lang. Abot. Ay lang. Hindi ka ba? Ano si Kuwato, Damanjiri sila okay yung kakutsis. Sana all. Ito namin sa sulod guys. Kaya nahuman na sila picture dira. Pero ato na pag sa sulod kay basin makakita kami og lain pag view. So lako lang tatakadiyot lang. So guys, daan na may karon diri guys na si Mickey Mouse diri guys, naglutang-lutang guys. Paano masabi? Si Mickey Mouse. Grabe. So, ingana ni ka-view guys ang Disneyland. So, maglako-lako sa ta para mas ma-enjoy pa niya itong life food. Kay maorbe na itong ganhi diri. Dapat mag-lingaw, mag-enjoy. Maglako-lako, bahala kung sa kainit. So guys, pasok na kami guys sa loob. Pakita ko yung dam. Kita ka nakita ko guys. So guys, nakasulod kami guys. Naanami sa enchanted nga house guys. Diri sa Disneyland. So sila po guys kay nag-vlog sa ilaha po. Nako nag-vlog sa ko kay para na pag i channel na rin. So guys, nanagid mi sa house guys. Na mo na siya ka-view guys. Welcome to Disneyland.
Ato ang view ra gyud ang giapas diri guys. Sila po, nag-vlog sila, lahat, naning kamot. Narapat may talahi nga lugar gyud, duta kayo eh. Na ingon ani kanindot guys ang mga lugar diri guys. Welcome to my vlog channel. Dan duta kayo. Oh, ganani kabiyo guys ang Disneyland guys. Kaya naapoy ko ng kuan. Kanang City Hall po. So guys, naanami diri sa tulog sa kawa kayo, no kayo diri guys. Tawag ito na diri ka sa mga costume. Pagkakita ka sa mga ganahan nga question sa open ng diri nga naka sa Disneyland. Kaya nga ka kuante. Nanay na pinagang mga tao diri guys. Namili sila mga costume. Ang mga view para makita po ang tanong ng view na naadili. So guys, namili sila mga costume kasi kailangan sa motor. So ako na lang guys, vlog na ako sila guys para na ay makita ko niya. Kapag nag-aapon pa rin pa kayo sila. So guys, pamana namin sa tulog guys. So naanami diri guys. Bato may dito guys nga lugar guys kato nga itaas nga palasyo guys. Grabe nito kayo eh. Kayo ko lugar guys. Palasyo. Welcome to Disneyland. Guys, wala niyo ang Disneyland. So guys, naabot kami guys sa palasyo guys. Musulod na maani padung ako sulod. Dili pas-pas, dagan Roy. So guys, na ano mi sa Disneyland guys. Musulod kami sa palasyo. Excited ako musulod sa palasyo guys. Bagay gini sa ako agad nga palasyo. Welcome to Disneyland. So guys, mo ni sulod guys sa palasyo guys. Makita ninyo guys nga naidagan mga kuan, mga rides sa lugar nila. So maura guys. So guys, naabot kami guys. Mga nang lugar guys sa mga tuan guys, Toy Storyland. Alam mo ni mga rin, nandun ka man lang. Hindi ka hadlo. Nag-hadlo kung dati kumusta kayo. So guys, nahanap yung diri karon guys. So mga na ang mga rides diri guys na naadlo sa Toy Story. So guys, nangaon na may og kanang kuan guys, kanang ito kayo nakami ka kayo. Tambay pamilya rin. Naman na sila rides. So guys, patulong namin guys. Kaya pagkapunta sa mga rides daw. Kita sila o stream daw nga rides. Kita mo ni rides. Grabe kinita kayo din guys eh. Kaya man si Disneyland dyan yun. Initan kayo. So guys, namalik namin diri guys. Pero wala ko sa bagay na nasa may na buwan guys na wadong ani guys sa kanang buwan. Nangita pa ni sa mga rides. Kung asa pa ilay. Ano man na pagkain nila? Grabe inita diri. Wala ko nang gitig grabe na ang tingot. So guys,
manulot na guys. Ang mga niyang pila guys. Ako na mag-usa na diri guys. First time sa sakay snake ng pambata guys. Usa na nga po na. Pambata history ng Bisdera. Yan o, may bata. So guys, grabe, nakasakay na jud ko ka ng roller coaster guys. Mas nindot pa sa kuan guys na sa Damami. Grabe na pa ako dito guys, nailad ko. Wait, mga ko niya ganina. Wait, basin parehan ni sa kanang Damami ha. Uy, ginoo ko Hindi naman, may mga bata nga doon eh. Oh, adi wala na mo kun hadok kay kita mo kun nga mga bata. Oo. Kaya nga ng mga bata ng mga 5 years old, ikaw pa kaya? Ilang taon ka na? 25? So grabe, maoras to guys, grabe kanin guys. Nanad yung handumanan guys sa pag-arin mo diri. Oh, at least hindi ka na sulit yung pagpunta mo dito. Yo. Jadi ko ganahan kyo basta ka nang makita magutyo ka nang. Mo lagi basta makita nimo. Makita ko ganahan. So guys, ako man namin dito guys. So ari na sa video sa Iron Man guys, Iron Man. Manulot na mi. Kaya put lang. So manulot na mi. Iya kami laro lang. So guys, nga namin diri guys, ari may manulot guys sa Iron Man na po. Kani guys, lugar guys, diri manulot na sa lahat ng mga rides. So guys, naman na may rides guys. Grabe nice kayo ang Iron Man guys. Yung katong kaluhan na mga sakyan guys. So wala na po kabugat yung asa kung napadungan ng mga rides or manguli na mangaon pa siguro. So guys, naan namin diri guys. Kita siguro may makanan siguro kung asa may mangaon guys. Tauran tapi kikipon. Lang ko ito guys. Nasa lang ko ito dito dito. Kita siguro may makanan na nito kasi pinangaon. So guys, nakakita namin guys ng makanan guys. Nara may diri guys. Ano rin likod rin guys. Kumana namin nag-order guys. So nagwat na lang sa may pawis sa guys guys. Medyo kuan na, medyo sanay. Gutom na. Nainit kayo. So mauna guys, address kami mag-bili kami food. So guys, muna namin kaon guys. Wala namin guys, isay guys. Ako dyan ang pinakamalas guys, nag-order of food guys. Kaya wala namin ang kuwag. Kontak ang say, send Food guys. Ay, ba din Wala kong pati kayo guys, para tumito food guys. Kapay nagbaw na lang kung shop. So guys, bawa na ang mga pagkaon karon guys. So, juhan ako guys ako sa mga food sa mga dagway sa mga food guys. So, mana mo mga food kita urot ila guys, ang ako agad wala nahurot. Kaya okay na ba ito guys? So guys, andito na kami guys sa next destination guys. Grabe kayo guys, mo ni ang view guys. So, magugis tag-vlog karon kay hapit na malubat ang cellphone. So mao ni amo ang sudlan guys. Next guys, kanina sa guys kaya So guys, lahi na pud nga sa mga sakyan guys. So kanang daghan na ni sa sakyan guys pero mag-ride pag gihapon ni murag Mickey Mouse man nga rice kapita ay tapit guys. Natura dito ang pita. Pero bitaw. So guys, kita na ko ni Cinderella guys. Nara diri si Cinderella guys. So si Cinderella o si Prince Charming. Nara si Cinderella guys na. Muna mo nakita guys si Cinderella. Si Cinderella guys. Kita na sa personal ni Cinderella. So guys, nagsugod na ilang event diri guys sa diri sa Tapanas guys. Dato ang mag-event guys. Hapit na magsugod ang event. So guys, nasugod na guys ako. Join us now and include some of your favorite Disney friends. We invite you to Ngayon na po magwawakas ang vlog ko guys kasi nakauwi na kami guys. So sobrang
napagod namin guys at saka nag-enjoy kami guys sa lakad namin guys sa Disneyland guys. So grabe siya kayo kanindot ang Disneyland guys, mga rides guys nga mga na-experience ako guys. Murag pagkatuha gid siya sa South Korea guys nga karon sa snow guys. Grabe kay kanindot guys na third ang Singapore guys. Grabe kay kanindot nga country mo na atuan karon. Nice kayo Hong Kong guys, dili jud kamahayan guys nga atuan guys. O grabe kay kanindot ang palasyo guys sa Disneyland guys. So guys, thank you so much for watching guys. And this is Nick Princess. Bye bye.